Special Investigation Task Group nga nagsusi sa pag-ambush sa magtiayong Reluya o mga kaubanan, posibleng mangayog extension sa 2 ka semana nga deadline nga gihatag ngadto kanila. Hinon padayon silang nagtrabaho aron masulbad gyud ang maong kaso. Ano ang report? Kagabi subli nga nagtigom ang task force nga gitahasan pagsusi sa pagpamanhig nila ni Mayor Lakambini Reluya ug mga kaubanan. Mato di Superintendent Virgilio Bayonon, may mga CCTV footages na nga nakuha sila sa insidente. Padayon nga gisusi ang anggulo sa politika, negosyo ug uban pa. All other angles, no, business related, tanang personal kuan gitotok. Kinanatay nako natog affidavit. Then mga witnesses nga ni come up pero muna dili pa nato ma-divulge. Samtang nagkaduol na ang 2 ka semana nga deadline nga gihatag ni PNP Chief Oscar Albayalde. Gimanduan ang kapulisan sa Sugbo, sulbaron sulod diining panahona ang nahitabo sa mayor. Matud sa SITG, ilang gipaningkamutan nga masulbad gyud ang kaso. Apan kundi mahuman sa gitagal nga panahon, andam sila nga mangayo og extension. Di man nga para lang gid ma-resolve nato nga ma-meet nato ang 2 weeks nga makakuha tag mga full guy. No? So ato kung dili nato makuha din 2 weeks, may tag extension sa atong PNP pero ato gipaninguan nga masolve natong kaso. Yung lahat ng resources ng ating Central Visayas PNP per direction ng ating regional director pinagkaisa para makuha yung mabigyan agad ng ma-find out yung perpetrators at saka mabigyan ng justice yung biktima. Samtang sa usa ka press statement nga gipagawas ni Mayor Lakambini Reluya, iyang gikondenar ang nahitabo nga misangpot sa kamatayon sa iyang bana ug 2 ka personnel. Mapasalamaton ang mayor sa suporta sa mga national ug local officials ug mga taga San Fernando mismo nga mipagaan-gaan sa iyang gibati. Gipadayag sa mayor nga di siya moatras sa iyang tinguha nga subli nga magpapili sa eleksyon subay sa iyang advokasya nila sa iyang bana pagpalambo sa lungsod. Uban ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.